Good morning! Ngayon sa lood, sabi niyang ban, nagkagiwatay naman yung taon niya. Ginukunan sa naman taong kadoy. Mura naman ko, nag-atiman mo. Nagkangginan nga ipang labag na yung mga saninang, wanay mga hinungdan, kaya nagkagiwatay na. Lagi, kaya ba ako nga, memorable na ni mo, pero tanawa lima po na, abot po kang suri-suri dito, abi palaman mo kay asawang nag-atiman. Sana man naundoy. Uy, pag-ilis ko. Sana na ako sa bahay. Grabe, pang lain na. Ning palit nga di kong mga sando ni mo, kaya rong nakailisan. Ako man na labi. Go ka dyan. Nung na makag-asa ko. Dada mga happy holiday. Kaya ba kagasudan eh. Sa kay ngit-ngit magang naungoy di mo klaro. Ano saan nang naungoy di na. Uy, ano saan nang naungoy ramang ngit-ngita. Nung na sung nag-asa ko pa dong kay garuda kong buhag. Pero what's kaya kong sasudan eh. Agsudan eh kay merenda. Buntag pa merenda. Siburo to be. Bukawan ko. Nagdako pagkaan hinatang ni Tia Yoli. Yuli naghatag na ni buot man kahinga ju sa bantay mga ju ka sipat-sipat ka. Abi man jag mulakaw ko guys kay nagdudam ko sang bag guys. Asa man mo na ibutang guys nga wa mo kabutangan. Ana ralaman mo. So dali ang bag dugay ra ni gihatag na ho. Utap! Jada pa pa Roskilius dia. Dugay ra man ni wa na paun. Ano niya turun sa bugoy ang aptikas budoy na nun. Aptikas bugoy ning daw. Oy, pag-ingan ng pagkaon. Maragad na og pagkaon. Dira ni karon si Tia ni hatag na he. Anja. Ni hatag ko ni last year daghan ganito murag halos sa ka-box tong mga snacks iyan ni. Kanta. Piyaya. Di oy, kuani ka na nay utap. Utap. Utap ni Titays. Alagi Titays utap. Sarap! Lami kayo. Ang bulingan sini mo doy. What do you think? Lami ano? Lami ka jo. Salamat ka jo, Tia. Mukha bugoy nga ni. Luoy pagka. Na ako'y pangutana nimo kay humano ta pangisnak tabagag ang pangutana. Doy. Tabagag ang pangutana. Unsa man? Asum dani doy kay bokang nay sakit kusbaga. Sa na ho. Orientasyon. Na ako'y pangutana nimo. Unsa man? Majolam kaning kaas ang isnak na korban gidadag isnak dari. Kali. Ara ko. Di lagi pwede kay nay aso. Makuan ko. Mahutoy ko. Mahutoy ko. Kali na kay tabagang pangutana madol magkamukaos ang isnak sinud ra banig bag karon di ka mo follow where I lead. Ako pangutana nimo. Di kay mananghid ko karon kay madyo nang sagdir nang among hinay diha guys. So ana na magigawas kay aglangit bitong mukalit sa jagka ngiub unja. Mo init na pud nga nang silong na raman dari aron di nagtakot eh kapoy sig takot. Ali na answer me. Unsa lagi? I'm here. Ang lajo. Unsa lagi? Mura mag Unsa man pangutana? Di ba? Na dyan na kay busy pa ka nagduwa magug email di ba disturbo. Bisa ra buling gamot email. Na koy pangutana nimo. Kay ba ko di ka concentrate kay patay nag-imo Lin, nag-imo ha, patay na. Nakaamong bagoy. Among pag-usa. Sige unsa man? Kuha ani doy kay maka disturbo sa ahong pangutana nimo. Sige unsa lang pangutana dali. I'm waiting darling. Balik ko trabaho sa Manila, okay ra nimo? Di kuy. Dugang hinusa tong kuan ang papaspas ato ang bayo kahuman. Di kuy unsa na. Murag tala. Nganong di man ka tagay kog explanation nga kadang valid. Daghag tinta siya syudad. At tumupag ka. Di ko ganahan man ni syudad. Ano man? Basta di ko ganahan syudad. Ano di ba kapasugot mo trabaho ko balik? Di ko na lagi syudad. Labo wa man kuning buntis rundi. Basig ko ana ni nga
pwede manarbaho sa akong balik. Basig sign na ba nga pwede na ako manarbaho balik kay wa man kuning buntis. Nga to giplano man jud to na mga magbuntis medya. Wa man kuning buntis pa. Hindi pwede gapon. Pero gani ra ko sa Tagbilaran nagtrabaho. Okay ra nimo. Pwede ra kay naraman ko daan, naraman ta dari. Pero kanang Manila di ko. Diya kay dako magsuludad do. Sa nila. Oh, dako man og rate gamay. Ay maura gyapon. Di jud ka mosugot. Hindi jud. Di mo ko sugtan. Kay gaplano mo gud ko nga mobalik ako trabaho ba kay pagkuan katong na-disappoint lay ko kay o man lagi ning 2 lines ag kanang pregnancy test di. Ningan ako basig mantrabaho sa lamang ko daan kay arong makahuman sa ami ba sa mong bayi nga na ihap ko magpabuntis. Pero mabuntis ko dyan nga niraga mo sitwasyon okay ra magyapon kay survive magyapon. Pero di jaga mo sugot. Di lagi. Tiyo ba? Aside sa magkalagjutan sa pa. Okay raman kaya raman agad di man bagat ang trabaho sa istorya raman. Wala yung kinabuhi. Magtrabaho man pagka. Medyo pagparehata dari. Ato tang duha dito magtrabaho. Di ko eh. Nara magkwarta dani. Mana problema. Lagi pero ang suway pagka-experience pagka ba? Hindi ko. Pag atos syudad. Midjud ka. Final decision. Final decision. Di lagi. Di lagi. Sabot. Galit yo. Wag galit yo nang higit tagtarong magalit yo. Di lagi dito, ilami dito. Medyo pa mamili kas nilabhan kasi si kagduwa na nag-email. Ako naglobo. Uy, uban ikaw pero mostly ako man pud diha. Nga ni ko dari ang sa size mo man kay gibuboy. Hani man nagsagol naman ni. Hinubuan og hinayhay. Wa mo sugot ang kagwang. Aris pag manghipos. Nayhay. Sa basa pag-uban. Lagi sa mo sugot og malagjo mi. Pero di man jud ko ganag magkalagjo. Mao go nay rason jud pod nga kasagaran bitaw sa mga marriage nga na fail kay kana bitong maglagjo. So ay ragod po kog pananghidogon sa izahang opinion ba ug nga na kay inja reg moabot og sitwasyon nga kinahanglan jud kaadyo. Di madyo nang kaybaw na ko da sa izahang answer. Ka human lagi hiposan. Nagpatay oras na laman mi guys kay injang gabi gabi naman mga alas 8 moduwa mas undoy og basketball unsa abanan ko nidya adto rampod magduwa sa atos amo ang barangay pero atos pikas nga sitio. Init sige mo ilak. Mo trabaho lay ko kalabo ako na boros. Asa magtatrabaho? Ato lang sa trabaho sa unang balik ko. Ato ka makubid. Dako magsweldo. Ato ka makubid. Tuog kubid. Bot na. Dako man. Ug mulakaw ka dako ng kuan, dako kag tulubago na ho mulakaw ka. Nga naman. Daghan lagi tentasyon sa syudad. Wata kay bawo dito. Ba siguro ikaw padari mo maka kitaglain gi ako busy man ko manarbaho mo nga na busy agi kaon sa aming buhaton na rin nga trabaho nimo na may adlaw wa kay trabaho ja negosyo balik sa inga na may trabaho. Ikaw pala may mahalin. Ano sa pa may matug Manila. Arong madali katang bay. Di na oy. Arong ini kahuman di na ko mulakaw magpaboros na ko. Realize man gud po ko guys nga magpaboros ko ron. O pa may tarong pay anan luoy mga bata. Di man gud problema na kay mag naghan man no mga bay dagko man jud kanang bay sa Alicia almost ako may papurma almost ha. Kay ato ba ang bay na mo among family house. Alicia. Pero di man ko gusto gud og dadto kaway signal maglisod ko.
Mao nga lisod gihapon ug adto may kunuhay sa magberos ko radto sa way signal. Asa man ko gusto magyapon ko mag-vlog ibisag bisan og na ko yung mga anak nga na. So kana ako la medyo nasa tay baydaan nga na sa aya pa magpaanak paberos kay arong maadyo pag kapuy-an ba di among amungon ang bata sa puy-anan nga kasudlag ungo. Hay ho. Saman sugot na. Di na. Di jaga mo sugot bisag saan na balitok ko bisag mo tumbling ko. Sus bisan pag luhod kag padong ilos inzo. Pud dagang turog ni luhod wala jo man. Di jud no way. Namli dani ta na may kwarta dani. Na man hinon pud pero Ato dali ang mga di planos Ginoo. O dapat muuyon tas planos Ginoo. saan pagkahibaw nga plano na sa Ginoo. By process man din mo na makita. Pero kuan ra na. Di mo ma-feel pero mo pakita ra na. Pero gusto jud kong balik sa trabaho sa tinahod Di lang. man po musugot jud. Makakuya pa makagpariner. Aw, ug di ka mo sugot nga mangita ko trabaho, paning kamot nga dali magbay. Kaya gusto ra ko trabaho kay aron makatabang ko ba. Arong dali mahuman kay arong Mag-layout labi man jud og naanay ko. Mag-layout na lamang ko na ito kunaw na. Ingan bitaw ko adtuan atong naghimos pa. Ibaw. Yak! Bawa sa plano na itong ilang kuhan. O magama. Ato ah. Gaya naman. De, sa metang panihapon. Sudan. Piaw ba?